kanan. Adunay nagkadaiyang panginabuhian sa sementeryo. Ilabi na nining singabot karon sa kalagkalag gawa sa mamaligay kandila, tigpalina. Aduna usay nanginabuhi sa pagpanghabwa sa mga minatay kansang lawas na abtanag ni-expire na ang ilahang kontrata sa samang. Usa niini ang 14 anyos nga nanginabuhi pinaagi sa pagpanghabwa sa mga minatay sa samang. Atong sayran ang iyang istorya. Ako si Kaykay nga baklar Kita edad. 14. Pila na katuig nga nagkuan diri, nagmangangaon. Subo ko pila na. Walo. Walo. 8 anyos. Okay. Sukad sa pagka 8 anyos nimo, unsa man gyud imong ginahimo kay? Tarong ko dili. Kunya, Atag sa mga ginikanan. di ba mahadlok? Di. Permiro nimo, Kuyo. kuyawan ka permiro. Unya pagkasunod, Ang naman, naanad naman. nanad na. So, gawas sa paghabwa unsa pa? Magawan ngayon dito. So ang imuhang kita kay unsaon man nimo? Yatag ng lola. Pila man day kabuk mong magsuon? 5. Imong papa unsa trabaho? Mama nimo? Dara mo sila. Wala. So pila imong makita gyud like sa usa ka adlaw ang bahin nimo? Mga 3. 300. Pila man unsa grado nimo kay? Unsa grado nimo? 6. Grade 6, 100 karon. Iswila yapon ka. So kani pangtabang ni sa imong pamilya. Kasi tawag ninyo manghabwaay. Ikay ka nabataan ng manghabwaay? Oh.